Ang Juan Kapitulo 5, versikulo 28-29 nagaingon. Si Jesus mismo nagaingon mga kaibigan. Marvel not at this, for the hour is coming, in which all that are in the grave shall hear his voice, and shall come forth, they that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation. Tinaw higala nga dunay duha ka klase sa pagkabanhaw. Una nga pagkabanhaw, ang pagkabanhaw alang sa mga matarong ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ug ang ikaduha nga pagkabanhaw mga kaibigan alang sa mga dautan. Pagkabanhaw ngadto sa pagkahinukman. Higala ang pangutana nining duha ka managlahi nga pagkabanhaw mga kaibigan, pagkabanhaw sa mga tarong ug dautan, kanus amang kini mahitabo higala. Ang balaang kasulatan tin-aw mga kaibigan kung kanus kini siya mahitabo. So, ang duha managlahi nga panahon mahitabo igala. Ang unang pagkabanhaw mahitabo mga kilaan sa kadungang pag-ani sa atong Ginoong Hesus. Sa unang Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16 ang gaingon, for the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Unsa kuno magilaan? Ang Dios mismo sa iyang kaduang pag-ani manaog og diha mahitabo ang pagkabanhaw, unang pagkabanhaw sa matarong mga kila, sa mga matarong giyala. Ang ikaduha nga pagkabanhaw kanus amang kini mahitabo mga kaigilaan. Kini nga pagkabanhaw mao'y pagkabanhaw sa mga dautan nga nangmatay gala ug sila pagkabanhawon mga kilaan kanus kini gitawag mga kailangan nga ikaduhang pagkabanhaw. O kini may tabo higala. Ang Revelation chapter 20 verse 5 nagaingon mga kailangan, but the rest of the dead did not live again or resurrected until the 1,000 years were finished. Kanus ako no may tabo mga kailangan ang pagkabanhaw alang sa mga dautan. O kini nga pagkabanhaw aron pagahukman higala human sa usa ka libo ka tuig mga kaibigan. Balikon na ako mga kaibigan, adunay duha ka klase sa pagkabanhaw. Ang unang pagkabanhaw mga kaibigan may tabo panahon sa kadong pag-ani sa atong Ginoong Kristo. Pagkabanhaw alang sa mga matarong. Ikaduha nga klase sa pagkabanhaw mga kaibigan, maong pagkabanhaw alang sa mga dautan, kini higala may tabo human sa usa ka libo ka tuig higala. Mao kana ang kamatuoran mga kaigilaan. Apan ang pangutana karon nga naglimin sa inyong nauna og kasing-kasing. Kanus ang mahitabo ang usa ka libo ka tuig. O kung kanus ang magsugod ang usa ka libo ka tuig. Higala padayuna sa pag-antabay ang sunod nato nga video kay atong pagisgutan kung kanus ang magsugod ang usa ka libo ka tuig mga kaigilaan. Ang nakanindot higala nining panahon sa atong pagsaulog sa All Saints Day o All Souls Day, adunay paglao mga kaigilaan nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na separate kanato tungod sa kamatayon higala, adunay pagkabanhaw mga kaigilaan. Apan angay nato hibaluan higala. Dili kita gusto nga kita may apil sa ikaduhang pagkabanhaw higala. Kay ang ikaduhang pagkabanhaw alang sa mga dautan, pagkabanhaw aron pagahukman higala. Kinahanglan tuwa ta sa unang pagkabanhaw sa mga matarong kay kini nga pagkabanhaw higala mao'y pagkabanhaw sa mga matarong aron sila makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Higala akon pilion nga mahiapil ako sa unang pagkabanhaw, may tabo sa ikaduhang pag-ani sa akong Ginoong Kristo. Ikaw higala, akon handom mga kaigilaan, magpili kita ning unang pagkabanhaw higala. Ang Diyos mo palain ka ng tantanan.